na. Malapit na tayo sa bahay namin. Saan ba bahay nyo? Nandun lang oh. Oh, nay. Ni uli man akong anak, nay. Kuman magpahibaw? Kano na atong magmangkon? Tulo pa man na sila kaadlaw dito. Ang anong nauli man dayon mo man magpahibaw na to. Ano ka ha? Nay! Nay! Dong! Tulo pa makakadlos Manila na uli ka man dayon mo pa ka magpahibaw? Nay! Pwede ba? Tatagalugin mo? Kasi hindi ko maintindihan eh. Ha? Saba niya po di ka magtigong magbinisaya, nga tulog kay kakadlaw sa Manila. Tita, hindi namin kayo maintindihan kasi Tagalog kami. Na! Uturusan niya. Nakaadto lang niya kung anak ko Manila tulok adlaw. Siya sad, di na sad kasabot og Bisaya. Nay! Huwag mo na kaming pugusin magbisaya. Kasi Tagalog na kami. Totoo yan, pinsan. Inyo yung labaro ng akong ha? Unsa man? Nakaila mo ani? No. Ikaw, nakaila ka ani? Ah! Kumo man na, Nay! Ah, mga amaw man dahil mo. Ayaw daw! Nay! Ay, gara, Nay! Kumagyan mo, Nay! No.